sakyanan. Kani ato ang sakyanan kay Cartanilyalan. Kahinumdum pa ba diha sa kulon sa una, Fairmart ka o Casini Plaza. Tawo kabing daghana abibo dunay gabesta, pero karon parking lot na ug mga siding mirata. Rustans kani ato sikat kaayo, White Good Club mga dato ang mga membro, pero karon kakatag na sila. Kay magsikat di ay ang Isimo Ayala. JY Square ubay imol na, ultra nga sinihan karon kay bol na ang salida. Ang sinilama karon kay Silmura na, airport sa lahog karon kay IT Park na. Diha sa West Jones Avenue Tower taas kaayo, ang carbon wa jud mausab, grabe na kabaho. Samutan pas tabuan, buwad nagkataglang, mingaw na parian, estudyante, silpong gilabnihan. Padulong kas hongkera, ang mga may nagkadaghan na. Napod sa mall, sikreto ra sila, pa-coffee-coffee lang pero koreano ang tirada. Kay magkukulo na, Waterfront Hotel, Casino ang tirada. Kung ang Larsya na nakilig sa Chongwa, SRP nga dala ni Ilugan, kung kinsa ang manag-iyan. Shake sa Mango, sikat kani adto, Food Street Boulevard, estudyante mag-abot nga to. Pero karon lahi na ilang tirada, kay kasulinahan na ang hastan bayan nila. GY Square umay imol na, ultra nga sinihan karon kay bol na ang salida. Ang sinilama karon kay Silpona na, airport sa lahog karon kay IT Park na. Cebu Plaza karon kay makukulo na, Waterfront Hotel, Casino ang tirada. Ug ang Larsyan na nakilig sa Chongwa, SRP nga dala ni Ilugan, kung kinsa ang manag-iya, kung kinsa ang manag-iya.